Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Muana lang ko. Ugma, muana ko. Sige, sige, sige. Diyan lang ta mag-istorya. Bye. Oh, ah, niya na siya paingon. Si Mama gyud eh. Father, Oh, oh, Father, ngano? Oh, Father, kuyog dagba sa syudad. Ha? Ay kabala ka. Ipananghit ka ni ng milagring. Balik din mi, sister. Di mi mag-overnight dito. Unya, Dre. Tingalig magkiat na sa dispiping. Mauna say makalangan sa inyong pagpauli. Grabe sa na magkiat, Gring. Oy, sa bata, Gring. Kay unsa man daytong nahitabo sa una, Ping. Di ba nataga ka sa hagdanan nilang padre? Pakauwaw lang kas inahan ni Padre, Ping. Wato'y kaso, sister, oy. Okay ra gyud si Mama. Ah, nahala, sige. Okay na lang, Dre. Kay ikaw may iyang kauban. Pero wa ta mahibaw, oy. Nakasaway siya sa hilom. Sige lang, sister. Bantayan na kung maayo si Noy Piping. Ayaw na baya pagkiat, Ping, ha? Maikog tang padre. Wala lagi problema nang. Ayaw sa ko inaanas to bangan ni Father, Gring. Eh. Ah, sige, sige. Balhin sa likod ni padre. Balhin. Taon sang ni Piping. Nausam ko gapon. Lalain ko nga, gingon adto siya pagtratar ni ng milagring. Nauwaw in taon siya. Ug wala siya may baw nga gisakitan ko para niya sa hilom. Giisip na baya ka na mong anak ni Milagring, Father? Nagagong tinuod nga man. Buhi pa ka siya. Kung buhi pa man siya, tingali. Mura-mura sab sila og Panginoon. Magkita pa kami. Magkaila pa kami. Mao ba? Gipakuyog na sa ni Father si Kuya Piping? Ay, oo, oy. Kakuyugon man sad gani ko. Pero naikog lang kog ingon ni padre. Hayahaya ni Kuya sa? Maog yun. Sige, nagsuroy-suroy. Pero, Pero, unsa man nang? aw, hinuon. Mipasalig man tos padre nga dili niya ibuwag si Piping. Kay ngano di ay nang? Ah, ato lang niya. Unsa man na nang? Kuyawan kog magkasugat na sab sila ni Angela. Angela? Iyang uyab sa una, parehas og pangan sa inahan ni padre. Aw, aw, oh. Murag nagkahiskot na ka na nako sa una nang. Mauna, Lida. Gamay ra bayang kalibutan. Og usahay sa draba, sungugan kaayong panahon. Kung di man sungugan, maninintal pod. Dili sa na magpatintal si Kuya nang uy. Uy, dili ta kasiguro, uy. Di gyud noon ta kasiguro, Lida. Dili gyud. Tuog man ko, pader, no? Kung ako nimo pukawa, iyo ko kahibaw nga naabot na ba dito sa terminal syudad. Grabe ka tuog nimo. Kusog yung kay mo hago. Tuo pag laway. Grabe siya. Ulo, mo ba, pader? Ah, Tepa, tepa. Ah, ako nang, kwan, ako nang tubig, pader. Di ni tubig suod, Noy. Aw, saan rin ha? Imo ning laway akong gisahod ganina. Unsa? Nagilumilum na sa lagi ka, Noy. Wa ko maguno na pader ako britong laway. Tagana sa dato. Bitaw kinang naguna-una lang kung mama nimo. Ha? Wala ba basig masuko niya sining kakita na ako. Imo ba siyang gipahibaw nga na ako? Wara. Pero gano ba suko man siya nimo? Well, nakaperwisyo biya ko pader. Katong giingon kong milagring hapon. Wara lagi to, Noy. Wa gito problema sa mama. Oh, doon lang dito sa amo. Surprise! Surprise di ay. Nga napahibaw naman kung daan nga, muanhi ka. Eh, surprise. Sige, sige, sood na mo. Pagkagnaw. Ma? Magpaandam ko iyang pagkaon. At timanauna ng imong bisita. Eh, eh, ehem. Noy, lingkod ako na ha. Ato lang ako si Mama. Isugang ang hila, eh. Mura magkabugnoon ako. Ay, nakabantay bas pader da. Kanang ginamos diha, pun ipanagsili. Daghan nagmaayo. Sigurado ka, te? Nakadungo ba ka kasi akong gisulti? Oh, nakadungo. Pwes buhata. Oo, oh, te. Oh, te. Di ba bali naman ang tiil sa usa ka lingkuranan? Ay, pasag dira na. Nabitay laing mga lingkuranan. Dali na akong gipabuhat mo, oy! Lagi, te. Ay, sige, sige. Dali ah. Kaya ako na'y bahala ning... Ah, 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 ay. Te, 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 te. Imo lagi lagi po na lugasin ang usa ka panaksang sabaw. Kanang imong trabaho da, mo ni atindire. Oo, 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 te. Ah, tuod ay. Pagpagawas og duha ka pitsil. Naay tubig, te. Ang usa lang. Kay ang usa sudan akong init tubig. Ngano man, te? Ay, ay napangutana. Oo, te. Ah, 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 ah. Dera, te, ah. Sige, sige. Tawag na sila. Panhian na. Kay ako na bahala din eh. Sure, balik pa ng tawhana. Ma? Oh! Hain naman to imong kauban. Pangaon na mo. Pasensya na kaayo kay moro gyud ni akong naandam. Ah, diri ka, diri ka. Diri ka lingkod. Dili lang ko. Sino ipiping ra diha? Ay, diri lang lagi ka. Siya ra diha. Inday. Tawag na bisita ang father. Oo, te. Giduha na lang ako daan ang sabaw. Tagsa mong panaksan. Okay. Uy, kinamos. Ay, oo, lami kay nang ginamusa. Kitagsaan ta mo. May sili na na. Oh, doon na na. Puro na doon na sili. Okay. Dili na, Noy, lingkod. Ay, Brad! Diri, Brad! Diri, Brad! Diri, lingkod, Brad! Salamat. Ay, ay, ouch. Ah, ah, hala, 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 hala. Pasensya na yun. Katuman din ang bali ng usa ka ilang imo na lingkuran. Nalimot ko pakuha ni Inday. Gunit na ako na Eh, eh, okay, okay na ko, pader. Okay, okay, I'm okay. Ah, dili, dili. Dili lingkod sa kong gilingkuran. Oh. Ayaw! Ma, Ah, ah, ilisa lang na akong lingkuranan. Ah, pa, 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 pabibili, pabiling ka na sa imong lingkuranan. usa may diferensya, ma. Ah, kuan ba? Basta, basta, basta. Diha na ka, Noy Piping. Dili na ako. Pero, Mga ano ta? Mga ano ta, Noy, ha? Sige na, mga G na ta. Anong sao na malang ani ron? Mabuking na gid ka ni Father ron, te. Di na kinikalikayan. Nanananawa ng patay. Padung nagagigop si Father sa sabaw nga parat kayo. Ah! Ay, ay! Oh. Ay! Kagay na sakit. Hala, Ma? nisuol sa tingali ang sakit sa iyang tiyan. Tingali. Oh. Tempa. Karon nahibawon ka nga may sakit siya sa tiyan, oy. Ah, ay mo man ang nasgutan, Father. Ha? Nalimot ka, Father? Oo, sakto. Oh, ikaw lang unay kaon eh, ha? Ari unsa na ako si mama. Ah, sige, Father. Ma? Murag dunay dili mao inida. Murag yung dunay dili mao. Pero kung unsa man, mukaon lang ngun ako kay gutom na kayo. Gutom na. Kalami sa sabaw. Wow. Sigurado ka nga di ka mainom sa tambal? Ah, oo, niya na lang. Ni arang-arang naman. Ma, ha? Lagi-lagi. Hindi na kaayo parehas kanina. Ah, Inday! Te! Ilisi itong sabaw ni Father. Hasa tong ginamos. Ilisi ito. Oo! Oo, te! Ayaw na, ganong ilisan man. Ay, nabugnaw na tong sabaw. O ang ginamos, naabugan na to. Ah, pila palang gani ka minutos. Ah, basta, basta. Si Inday, sige na. Oo, lagi, te! Ayaw na lagi. Inday, bantay si mama kay mukaon ako. Hapdos ta kay kutiyan. Balik ko na tiga ba? Kaon sa ko. Oh, Wana. Wana, te! Ate, ate, mabuking na gyud kayo ni no. Unsay no? Yes, te! Yes nga mabuking ka!